Kandos. Yes, may adlaw sa tanan. Nalasag nga hugna sa tuang tulumanon, mga balak ni Bay Ronibay. Yes, of course, sino ba nan? Yung alagad, Bay Ronibay Librado. And of course, ni Yummy Emmy. Mga Kandos, kada adlaw sa akong balak nga pagrayna, si Yami Imi ang akong rayna. Kada adlaw na ako kuning gihangyo. Thank you. Karon, Yami Ems, live ka na akong hiniyoon. Alright. Live ka na akong motobag. Alright, ito na paminaw mo ng imuhang hangyo. Bayro ni Bay. Agar mga Kandos na maglangay, ada kayo mga balak tubag-tubag uban ni Yami Imi. Day ako kanimoy mga sawa, tungod kay dili ka tantong guwapa, aron ako samtang maguna, walay mo sungkab sa gisipitan sa imong paa. Dong gibalibaran ko man gani ang anak sa hari. Ikaw pakahang anak lamang sa patani, ug wala pagyud matuli. Day ka ng tanan imo lamang istorya, dali diri tan-awa kining akua, dili bakirting dakua, mubarog kini burag kubra. Dong matuod ako nga kana imong gabitay. Apan kung tulion kana sa imong tatay, siguradong ikaw dili na malipay, kay kanang imuha mugamay. Day bisan kining akua og muok-ok, apan kun kini ang makatampok, siguradong kini dili na maibot, kay kini muungot sama sa usa ka dakong lagdok. Dong bisan unsay imong buhaton, ikaw dili gyud nako sugton, kay makaulaw paminawon, nga dili tinuli ang akong ikaipon. Day kung mahimo pa lamang, ablihan ko kining akong dughan, aron hikit-an nimo ang imong larawan nga nagkaon og inon-onan. Dong ayaw ko og patuuha, kanang tanan imo lamang istorya, wala man gani ka magpatuli sa imuha, pagsamad ka sa dughan nga puwerting sakita. Day ayaw na pagbiay-biay, kay saksi ang imong tatay, nga didto sa inyong atabay, ang dugo sa akua iyang gipaagay. Dong igo ko lamang ikaw nga gisukod, kung nagtug-an ba ikaw sa tinuod, busa magtug-an na lang ako sa matuod, nganing kasing-kasing ikaw ang sulod. Aga Kandos, makatuo mong balak ni Yami Eme, Yami M sa mga pagdapit. Thank you so much guys, and ayaw mo kalimot sa pag-atang sa among matagtag sa tagsa ka among mga cover din nino. Ako sing. Oo, kay about Sing. kanta ni siya, about kanta, mga cover sa kanta. And then kang Byron ni Bay about balak pod. So, ay mo kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel, that is Star Radio Tayasan PH, sa among YouTube channel. And of course, please do subscribe, and don't you forget to click the bell and all the notification para maka-update mo sa among mga mong ipang-upload sa YouTube channel. Thank you! At ang Makandos kay daghan pang musunod nga mga paglingaw amo idalit, mga balak, mga pasiaw, kanta o uban pa. Kana pinagluhan sa mga update ko na mong station manager nga si Boss Ayan Ania Lahato. Bye-bye!